Ang tanan apektado sa krisis sa pandemya ilabi na ang panginabuhian apan ang uban ng limbasog aron makabangon sa kalisod. Usa kanila kining batan-ong seaman nga nawad-an og trabaho. Inay mawad-an og paglaom gihimong kahigayunan nga magnegosyo. Ato siyang ilailahon. Yan ang report. Nawad-an man og trabaho isip seaman, sa dagat usab nakita niya ang oportunidad aron makabangon. Ang hipon, mao karoy naghatag kaniya og panginabuhian. Si Kirby Camacho, naabtan namo nga nagluto siyang recipe nga sweet and spicy hipon. Gawas nga hitsas og mga ingredients, kumpleto sab siya sa PPE sa pagluto. Unang gigisa ang ahos o ginaling nga siling kulikot ug dayon ang hipon. Aron mabalanse ang kaparat, gisagulan niya og kamay ug mga sikretong sagol nga siya rapod ang naghimo. Recipe nga ako pong na-invento po ba? Sa naluto na, gibutang niya og sudlanan nga garapon o gisilyuhan. Nag-inabagay usab ang iyang mga igsuon sa ilang panginabuhian. Si Kirby, ang breadwinner sa pamilya, ug na-stroke pa ang iyang amahan. Busa lisod ang ilang kinabuhi dihang wa nakasakay sa barko tungod sa pandemic. Ningkamot jud ko nga nagi ko yung matabang ba kay lisod manggod kayo kay katong nagsakay ko ako ra po'y nagkuan sa akong mama. Muhatag ko niya nya karon wala nang pasakay. Mo nang ako gining gipangusgan nga mobalik jud og negosyo. Kaya ron nagay ko'y mahatag-hatag sa ilaha ba or nasa ko'y maka-provide ko. Apan inay, magpaanod siya sa kalisod, mibangon siya og gigamit ang iyang diskarte sa pagluto og hipon nga nagsugod lang sa ilang mga silingan. Tungod kay patok kini, gisuwayan nila sa online selling ug diha na misugod ang pagdagsa sa ilang mga suking reseller ug nagmas produce na sa ilang mga produkto. Mauwawon man si Kirby apan sukwahi sa katambayayong niyang hinigugma nga si Mariel nga anaa sa likod sa ilang marketing. Lami gid ni siya. Alang ni Kirby nga sama sa parat ug halang nga flavor sa hipon ang kinabuhi nga mamahimong lami kung gamitan sa diskarte ug kakugi. Never surrender gid labi na sa karon nga pandemic. Dili ta magpada og nakay gamay nga negosyo. Sudli lang gid wa may muwa sa imuha. Kauban si John Zulon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.